What's up, Super Fam? Super Migubay is in the house again. And for today's content or for today's vlog is all about wala ko ilay mahimo ba, mga teori lang man po ta, gamit istorya. It's all about kanang sa English part. Sa high school pa dugay na ko ga huna-huna og ako jud ni i-research niya nga kaning words nga kaning sige na mong gina-encounter sa science sa una sa elementary high school o sa elementary high school kay mamaora man na sila og lesson from sumay ko na good kay upgraded ni high school pero lang ako lang nakuha ning kaning theory ba kaning sa science kaning theory nga kon mao kuno na nahitabo sa atong planet na niya siya theory. Every living things there has a theory. Sa galaxy na ay theory. So for me lang no, ang theory akong gi-research before mini later ago, muna siya ako balan theory. It means kung sa Tagalog pa haka og sa Bisaya pa panaghap. So super fam, makatawa lang po ko ano yung tawag nila og theory no, kay every living thing has its own theory. Bisan kita nga tao naman dyan tayo theory pareha na ana po tayo mga theory ba kanang haka-haka na to nga nung nahitabo ta namugna ta ning kalibutan na. So mo na siya super fam about ani nga theory you know, na wonder ko sana theory sana ako i-research na ako. So mo na siya super fam ang akong nakuha niya. So sa atong life, daily life na to naa po na siya theory, di ba? Like kanang mga tao sa surroundings na mo naa po siya theory, everyone kada usa na kada tanan. So super fam kana pong mga kuan, mga chismosa, kana sila nga kuan, mga tao, muna sila gahimo og teorya sa imuhang kinabuhi, di ba? Kaya kung gahaka-haka lang muna sila, gamugna-mugna lang muna sila og ba, gamugna-mugna lang na sila og istorya tungod pare himo lang sila og mugnag istorya kabahin nimo bisan wala sila kabalog sa tibok istorya sa imong kinabuhi, di ba? Super fam, muna siya nga ang theory di ay ang word nga theory sa science agad ato na masakpan pero about sa atong binisaya or sa kuan na agad na siya ang theory mo na siya ang kuan ba theory kanang for other example baka na mo ingon sila nga ayaw og kuan ayaw og panghida dapita anang lain akong kahoy kay na siya laing elemento. So gahaka-haka ta gahimot ang theory nga naa diha kuno rapod but in other way na pula to isgatan nakapay naman ana nila. So super fam nagtagi matabog na nang naghap lang taba na naayon ana diha. So wala lang kita kabalo sa matuod, diba? But for us, if we want to know the truth lang jud, we must just read the Bible kay kita tanan around the globe across the globe ito o man jud tawo Ginoo. So about anang theory about sa theory nga ilang gihisgutan, okay man po siya makadugang og knowledge but naalang po sometimes nga maglibog ka ma-compare nimo ba, but for me di na pwede ka nang maglibog kay imong i-compare ang book sa science to the Bible mas naayos sila similarity, di ba? So muna siya super fam ako i-share ni ining kadlaw man sa akong vlog permit kay wan man na putas jote niya. Sayang man pud ang time mo wala tay ka vlog. Ginahanglan pa tay pa vlog kay para naputay ka paabot sa atong mga super familia ba. So super fam, mora ni ako i-share niya about aning ilang tawag og teorya nga sa Bisaya pa panaghap. Mura man gud ay na. Ya, pang i-explain sa encyclopedia pa pwedeng taasa kayo og kuan hana. Taas kay like explanation ya. Ang hamtungan mo na. So super fam, thank you to the super fam which is my subscriber. Salamat sa pagsuporta or nga although gamay-gamay pa ta but salamat kay ninyo nga naalag mo ga stay tuned lang mo sa ako nga channel. Soon how many years pa ang mulabay dili lang sa kumagali kay moabot ra kita sa panahon nga muda ko ang atong community. So sooner makahimo ta og fam pan activities or activities ba na or sa ba na fund man na no para fundraising. So super fam na jud koy plano na about beyond
stay tuned lang og salamat. Thank you and ilan.